Christmas mga kasama ni ata karon sa Barangay Governor Pasiano Bangoy kay laing contender or contestants nato karon no ang makauban nato mga kasama nga mukanta sa ato ang Christmas Station ID. Ano pangalan nimo? Ako si Dave Tangob, 17 years old from RJA Village, Pasiano Bangoy. Di basta 17 years old. So karon, ready na ba ka nga mukanta sa ato ang Christmas Station ID? Ready na. Yes, ready na. Taas kang energy. And 3, 2, 1, go. At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa. At makakarating sa tahanan ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Okay, palakpakan! Ayan, natabok ragid ni Dave. Ayaw saghawa, Dave. Natabok ragid ni mo. Kumusta man ang inyong pamilya karong Pasko? Okay ra pod, kanang good health, kanang wala may nagkasakit pero padayon ang Japos kinabuhi. Yes, that's the spirit you, Dave, no? Karong Kapaskuhan mga kasama, napod day. Oy, regalo sa imo Dave og sa gikan ni siya sa Team RMN Dawata ang atoang dan alcoholic wine, dili ka mahubog ana karong Pasko ha. Okay non alcoholic na Okay siya. lang, basta naalay mainom. Okay. Sige na, day mamam si Dave karon. Dawata pod ni medyo bugat ni siya. Atong Noche Buena package. Ayan, congratulations Dave and Merry Christmas kanimo. Yes. Thank you sa sa DXDC. Oo. Okay. Salamat sa palipay. Yes, of Merry course. Christmas all. Yes, Merry Christmas! Gikan din sa Barangay Governor Pasiano Bangoy kini si Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN.